Kinama, dungog na rin, dungog na? Okay? Juan 8:32 nagingon, makahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Ang balikan, makahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Kinsa man ang kamatuoran? Juan 14:6, ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Wala ang kamatuoran ang Ginoo si Jesus. Now, once makahibalo daw kas kamatuoran, makahatag og kagawasan, no? Huwag pa sa mga igsoon, paminaw mga brad, bisan naa mo ning sulod nga silda, pero naa sa sulod nga silda nangalagad mo sa Ginoo, naa mo ning sulod nga silda ning sangpit mo sa Ginoo, ning dangop mo ni Kristo, nagampo mo, namalandong mo sa iyang pulong pasabot, bisan naa mo ning sulod nga silda, nakagawas mo, gawasnon mo. Kaya nakaibaw mo sa kamatuoran, ang kamatuoran, mao'y tinuod nga makahatag og kagawasan. Kaya naman, naa mo ning sulod nga silda, pero ang tinuod sa mga mata sa Ginoo, naa mo'y kagawasan. Kaya naman, naa mo'y Ginoo diri. Kumpara sa mga tao nga nasa gawas, pero way Ginoo. Nagpahanday-handay lang, naglulong sa makadaot nga bisyo, adik-adik tanan mga kailayan. No? Naa sila sa gawas, pero ang tinuod sa mga mata sa Ginoo, dili sila gawas dun, wala sila kagawasan, kaya wa man sila naglakaw sa kamatuoran. Parehan ako, ingon sila, nabuang na si James, nagwali-wali, kay bawa kong banggiita, adik-adik daw ko sa Clarin, na maligya kong siya po. Karon ang iyang gisulti, kanang pag-Ginoo na, nabuang na, nasubraan na. Pero ako sa giingnan, kinsam din, nagbagoon ako, yawa. Ang gikas na akin sa'yo, nagbagoon ako, 16 years in drug addiction, shampoo, sigarilyo, inom, babae, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, barnis, tanang mga suyukunon, apil ko, anak, karon nabagoo ko, wala ko ibisyo, Ginoo na lang. Yawa ang nagbagoon ako sa'yo. No, maunang ako na po silang ipasandan, kaya normal, mauni mga brad. Punpul, manggawas, kung mga lagyan mo sa Ginoo, natawaan mo. Di kalikaya na, parehan yung, gani, gikan mag-gani diri ka ba, no? Gikan mag-gani yung silda. Gigayagaan pa rin, di sila katuo nga. Naunsa na ni, Jimmy, kriminal pa na. Mauni lang, salbahis mo na. Diba? Maglito ka na, basta nagnahin mo agad, nagsumagay, largo na kakan. Nahin, ningingon ko naman. Kakan na ika 45 na. Tanawa, naunsa ni. Naguban-uban man ako ni. Dili pwede kanila tuldukan, basta buhi pa ta. Amen? Ang tao, dili pwede hukman, basta napatay kinabuhi. Kay basta napatay kinabuhi na ipaglaom sa Ginoo. Basta mo damo ka sa Ginoo. Mao ni mga kaigsunan, mga brad, na amo dire. Ani karon pa jud ni kadungog ni akong amigo tagalinaw eh. Oo na, kalakatawan. No? So, naamo dire, pero kung makita sa Ginoo, paminawa, tanawa ko. Naamo dire sulod, pero makita sa Ginoo nga sincero ang iyong pagdangog niya. Bisag naamo sa sulod nga silda, kaya mo kaluyan sa Ginoo. Bisag kana pa yung mga kaso niya, yung mga abogado, paboran mo sa Ginoo, way imposible sa Ginoo. As long as makita sa Ginoo nga inyong kasing-kasing sincero nga tinud-anay mo, dili lang bitaw bakba pakitang tao, ang Ginoo malipay anay so. Amen. Kaya ang Ginoo tinuod mao ni, the truth is this, mao ni. Si Lord dili kayo ma-impress og sinultian. Kasing-kasing kung tinud-anay ba bitaw nga ninduol sa Ginoo. Amen. John 8:32, makabalo ka mo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maibugtong makahatag ninyong kaluwasan. Ang kamatuoran si Kristo mismo na. Naamo diri sangpit mo, dangog mo, ayaw gunaw-naa nga naamo silda. Ayaw gunaw-naa nga naamo diri unsa. Mugawas ko, expunbe ko, mugawas ko, makit-an ra mao na priso, nakit-an ko no, ayaw gunaw-naa. Gunaw-naa ninyo nga ang tanan nangagi na. Amen. Tanan mapagpiasta, walay tao ni kalibutan nga way sa naata ako na ako ingit-ngit nga kasinatian, nakuha ko to, ningagi na to. Ang atong past, mga igsoon, paminaw mo, dili makadetermine sa atong future. Kung dili ang atong kagahapon, kuhaan atong leksyon, atong i-apply karon, mahimo tang mas mayong tao kaysa pag-before tani sulod diri. Mugawas mo pohon-pohon, uban sa grasya sa Ginoo. Muingon to, Brad Lunjo, no? Si Lunjo, malaki, malunjo, pagawas sa prison, buutan naman kayo. Di ba kabantay mo? Dagang nga na. Maniday ba, Jimmy? No? Ano mga igsoon kay, way imposible sa Ginoo. And I believe, naamo ni nga silda, dili ni aksidente, dili ko ni tsamba. Naamo dili kayo na, makadungog mo na ko. Kaya naamo sa gawos, di man dyan mo makadungog, di kayo siguro mo minaw na ko dito. Kay bagong palangga mo ni Lord. Sa tinuod lang, prangkahanta mo, pwede sa gawas, patay na mo. Pero naay plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen. Pinangga mo sa Ginoo. Dili man tayo ninyo kadugo, kaliwat. Kaila lang tayo ninyo, Brad, mani, kay akro man ninduha. Pero sa dugo o unod, dili mo biological brothers na ko, pero tinuod kung cancer ninyo. Usa sa ebidensya kay giduol ta mo diri, i-comfort ta mo, itagaan ta mo mensahe nga makahatag niyo paglaom nga sa Ginoo di ay way posible. Amen.